Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Maybe you could think clearly kung makalaag ka na. Mas ma-open ang imong huna-huna kung daghan kang makita. Basin pag makakita kag, maka-inspire nimo dito sa mall. Dili lagi ko. Ikaw lang. Sa muka, uy. Dili ta kahunungan until mo barog ka. Take a shower and come with me. Alin na pa? I said leave me alone! Kisinghagan ko nimo. Leche ka! Oh! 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 Kisagpa ko ni mo? Kisagpa ko ni mo? Ha? Ha? Eric, ang akong kapo. Let me go! Wa sukad baka dapat na ako ginikanan. Not even the tip of my finger. Unya, sayo-sayo nung ko ni mong sagpa. Ha? Ha? Boy, iko! Chiniti man ini. You are nothing without me. Tingaling nalibot ka. Naabot ka nilapit at tungod ako. Nakasugod kasi mong modeling career tungod ako. I made what you are now. And I deserved it. Kay gipahimuslan mo sa mga kong lawas. Makuha ko ka na sa uban kung gustuhon ko. Ha? Makahimo ka pagluib na ko? Makahimo ka? Ha? Chamyo! Chamyo! Gusto na. Gusto na. Human ko ihatag ni mo ang tanan. Imura na ikong pulihan. Shit ka! Giing na ka gusto na. I love you, Chinny. Pero kung ingon naman lang ini, magbuwag ta. Mupaulit ko sa Pilipinas. O gipadayag ko ang prepresyon dito. Kanina ingon ka magkahimo ka sa pagpuli na ko. And now, imo na kikumbihan? Bahala ka na sinabuhi mo. No! No! Don't you dare leave me, Eric! Eric! Asa ka? Asa ka? Mahimo ba? Mahimo ba, Chinny? Mahimo ba? Give me a break. Gusto ko mag-inusala. Dili mahimo. I will always stay by your side. Patagi ko gigayon alang sa kong galingon. Time to think. No! Don't leave me! Oh, oh. Muna mo gusto, di ba? Kwarta? Na, gihatagan talaga. Biyain ako. Gusto kong mag-inusala. Okay. Sige. Pasagdan ta na ka din sa imong unit. Pero ayaw kong biyahe. Ayaw paulit sa Pinas. Og labaw nang dili ta magbuwag, okay? I love you so much, Eric. I can't live without you. Biyaan ganigi ko nimo. Maghikog magyud ko ma. Oh. Unsa? But I know that's just at the tip of your tongue. Dili ka makahimo sa pagbiya nako, babe. Right? Right, babe. Bye. Thank you sa kwarta. Madugay ko pagpauli or matagan kagikayon sa imong kaugalingon. Bye, babe. Tiya, Uy, day! Naligo pa siya ni mo. Noy. Mano'y gihapon. Tiyo na. Ipasaylon ba akong tiya ni mo? hinaot nga dili mo na pasakitan pag-usab si Tiya. O, dili na, eh. Di na. Nakalitan na ko to. Kutob karon, di na ko masakit niya. Karon pa ko... karon pa ko kita ni mo da. Nag-make up lagi ka. Siksik ka nag-isulob ni mo. Purma ka mo lawas na. Oo. Ayaw! Nindot. Ayaw kikapang akong hawak! Nindot. Oy, unsa na? Unsay buot mo sumot anak? Uy, Tiya! ka! Tiya!
Melody. Oy. Itintal ka ni Hoy. Ayaw ko na Melody. Paninintal ka. Huwag kay batasan. Mukaon ka sa kukinanaan. Mukaon ka. Ha? Sakit ay. Husto na. Hilam! Husto na. Gaain lang Wala yung ba mga na silid. ibahana? Ay wa, abuga lang, abuga. Hilam! Kung bibalik ka din ito kung na inibayana ha? Dili, oy. Inyo rin ay kong gibuang. Ay, wa. Oy, wa. Agay. Wa. Huwag ko ni ba? Sorry, ga. Sorry. Wa, nako tayo, nakasog manoon. Ang gipugal lang tayo kay mabunog ng bata. Duwa mo na isa. Gipapaan na ako ang iyang sinina. Oy, naunsa man ka. Tinood? Mamagkag maguguni mo. Oh, Kung kay lagi. saling na ko gawas may patigaling. Pabalik na lang ko sa amo. Ayaw nga. Nakalitan na sa ko sa kung nakita ba nga, may kupot kasi ang hawak. Umiting ka din akong dunggan. Sorry na. Dali ko kay Sorry. kung mahiubos. Ikapagay pa sa ilong ni Inday Melody. Ay, Ngayon pa kanag, ngayon. ay. Ngano mga yung kong pasaylong maguwang man ko. Iyaan man ko. Hindi ko, ay. Lakaw na ko, Melody. Pag-ilis ako no. Budyuti pa man kaka. Ano ba ba sa kamaligo? Ano kung makalakaw na ka? Paibog pa ka? Tiya! Lakaw na! Mausad. Pila kagabiin akong wa mo to nga dito sa club aron mag-ballroom. Likayan ko na si Jerome kay tingali magdako mi. Dili ko katuangan buhaton. Dili ko angay magpatol niya kay gawas nga menu na ko. Magwang pagod ko niya. Pero nga no pang gibati ko man ang kakilas. Murag kimingaw ko niya. Nagpugong ko sa kong kaugalingon pero nag-alinda sayang ako huna-huna og lawas. Ingon og sa nagpangita ko niya. Nagpangita ko sa iyang karinyo. Sa iyang mga kakus nga hugot kaayo. Sa iyang style nga wa din wa dito. Naunsa na ba ko? Erase. Dili ko magkunahuna pa ni mo, Jerome. Dili ko magpadasa kung kipati. Nadugay man si Armando sa pagpauli karon. Matuog lang una kog una, oy. Aron dili na sa makapaghilapot ako. Ambot pa. Murabag, misamot nga dili na hinon ko ganahan nga magdog pa ming duha. Makumpara na hinon ako siya ni Jerome. Mas nindot yun ang batanon. Mas busok. Mas likon. Mas... Sige sa kanina na wag nga uman ma-restore sa kong cell. Hello? Agatha, Jerome? huwag ka na magpakita din sa club. Naglikay ka ba na ako? Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!